Nagkahiusa masakop sa media sa pagsaulog sa press freedom sa Sugbo diin gibuksan kini kagahapong adlawa. Unang gipahigayon ang fun run nga gipasugdahan sa Cebu Federation of Beat Journalists kun CBJ. Dayon gibuksan ang kalihukan pinaagi usab sa Santos nga misa sa activity center sa Dakong Mall diha sa may North Reclamation Area. Adunay usay mga medical services sama sa consultation, laboratory ug uban pa. Gipakita usab sa mga media practitioners nga di lang pagpakita ang nahibawaan sa pagbalita kundi dili apil usab sa kantahan diin nabate ang golden voice nila. Labaw sa tanan ang pagpakigsandulod sa tanang media outlet, lakip na ang GMA Integrated News.